Yata bambu. Horsey dive, horsey dive. Yata Archie bay. Nya dili video. Kita mampu murag butanting. Uy. Ano mo eh? Walang sara kay ni Moy. Ikaw mo kayo Moy. At ang Tagalog mo. Bambu, lipay ka bambu. Abot nga ko sa pencil. Ay, kay tugno. Ligo. Gitong gas bambu bay. Babi, tugnawa, babi. Lami. Yata bay. Yata, babi. Pamakan arre ko. Parigil lang ay mo sa. Stining aso, ang aso ni dive. Aso dive. Oh, kimpang at. Dala kimpang ah. Mo ni si Luwindo ang among kimpang na amigo. Dara kana. Pati kignaong. Duwat siyang mama. Aso. I'm okay here. Ci picture ci. Ay, kapoy kay